Mayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Amen. Praise God. Usa na pud kahigayon alang kanato nga mamati ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. But before ana, ato na ta sa tuang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. Today, I open myself to God's Word and more revelation of His truth, gospel of grace. Today, my mind is alert and my heart is fertile ground for the good news to produce a fruit by the hundredfold in the power of the Holy Spirit. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa kahigayon na usab mga gihatag sa atong buhi nga Dios nga makapamati ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. So karong gabi una mga igsoon, ang atong foundation text atong pagkakuhaon diha sa Episo chapter 1 verse 7 to 8. Ang pulong sa Dios nagaingon, kay pinagi sa dugo ni Kristo gitubos kita, nga sa ato pa gipasaylo ng atong mga sala, pagkadako sa grasya sa Dios kanato. Gihatagan niya kitag kaalam o kahibalo. Praise God. Mo ni ang ato ang pagatunan karon mga igsoon. While nag-study ko sa pulong sa Dios, daghan ko mga encounter sa kinabuhi, mga encounter sa Facebook, mga encounter sa mga tao nga nagpalibot sa ato o while nagatuon ko Lord, unsa man gyud imong gusto God. But mo ni ang iyang gipadayag sa kuha para sa tuang tanan. Tungod kay kasagaran mo gud igsoon, daghan pang wala mo tuo o wala pa musalig niini nga pagtulunan. Okay, ang tema nato karon mga igsoon is past, present, and future sins are already forgiven. Nganong ako nang gihimong tema karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod kay daghan pa mga Kristohanon nga dili mo tuon niini. Naningkamot sa ilang sarili nga mahimong matarong tubangan sa Dios. Pinaagi sa ilang pagsunod sa balaod. Ug matud pa nila, wala kuno nakasulat sa Biblia nga ang daan, bag-o o ang wala pa nato nabuhat nga mga sala napasaylo na. Mo nang karong gabi una ato ning tun-an mga igsoon pinaagi sa tabang sa balang Espiritu Santo. Ato ning pagahisgutan karong gabi una aron masabtan nato kung unsa mga tinago ang may mensahe diha po sa pulong sa Ginoo nga nakasulat diha sa Biblia. Kaya ang ginatuohan man gyud sa kadaghanan, nagatuo sila nga ang past lang nga sala ang gibayran sa Dios. O kining atong present o ang atong future nga sala mapasaylo lang pinaagi sa atong pagkumpisal ngadto sa Ginoo. Moingon pa nang uban diha nga kung makasala ka, nya dili ka makapangayo pasaylo sa Ginoo, sigurado impyerno jud ka. Tinuod ba na igsoon? Dili ato nang tun-an karon. Tungod kay ang ilang gibasihan niini mga butang nga igsoon, kining nakasulat diha sa 1 John chapter 1 verse 8 to 9. Unsa di nakasulat diha igsoon? Atong basahon. Okay, ang pulong sa Dios nagaingon in verse 8. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kun isultin nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Mo ni ilang ginabasihan igsoon nga ang atong mga sala, ang present ug ang future nato nga sala wa pa napasaylo. Tungod kay nagtuo sila nga mapasaylo lang na sa diha nga ikumpisal nimo sa Ginoo. Kung makasala ka, ikumpisal na pud nimo sa Ginoo. Kung makabuhat na po kag sala, ikumpisal na pud nimo sa Ginoo. Pero what about igsoon katong mga tao nga namatay kay gibanggaan? Napa ba sila'y panahon nga makakumpisal? Ang pangutana diha, kung wala sila makakumpisal ngadto sa Dios, maluwas kaya sila? Di ba? Dako kayong question.
Kung imo pong hisgutan kining 1 John chapter 1 verse 8 to 9, kung imong kuhaon ang context ni igsoon, kung kuhaon nimo ang tanan kung kinsa ang kaistorya ni Apostol John, kung unsa ang ilang hisgutan o kinsa ni mga tawhana, ang imo nang tun-an pag-ayo igsoon, kung imong basahon ang imong Biblia o kuhaan nimo nga muagi ka sa Griego nga pinulungan o kanang tanan imong usisahon kining maong pagtulunan igsoon o kining bersikuloha sa Biblia, makita nimo nga si Apostol Juan ang iyang mga kaistorya is kadtong mga tao nga tigpamuhat o tigmugna o dautan, tigmugna o kasamok sa ilahang panahon. Muna si Apostol John, niingon siya ni adtong mga tawhana nga kun inyong isugid ngadto sa Dios, angayan ug matarong ang Dios nga mopasaylo. Kaysa diha, kini mga tawhana mga igsoon, mao gini sila ang nagasamok sa mga Kristohanon kaniadto, nagasulod og simbahan, kay magapamuhat sila og murabag mosulod sa simbahan para lang magbutang og usa ka pamaagi dito nga mabahin ang mga Kristohanon, tiglibog, tigmugna og kagubot dito sa church sa ilahang nga panahon igsoon. Busa ingon si Apostol John, kung tinuod nga ngay kog pasaylo sa Ginoo ang Dios, muhatag sa imuha sa kapasayloanan tungod kay matarong mo siya. Kung imong hisgutan diri igsoon, kini mga tawhana mga makasasala, tigbuhat o kagubot, tigmugna o kagubot. Kung imong tanawon diri, dili mga Kristohanon ang kaistorya ni Apostol John. Mo din na igsoon nga nakaistorya siya nga isugid nato ang atong mga sala. Kini day pagsugid igsoon, yes tinuod man na siya alang sa mga tao, alang sa mga Kristohanon, alang sa mga tao nga wala pa diha sa tiilan sa Dios. Una gid mo igsoon, isugid nimo tanan sa Dios. Pero kung Kristohanon na ka, unsa bay dagan ato nang tun-an karon. Unsa ba ang gihimo ni Kristo alang kanato? Kung atong hisgutan nga atong past, present and future nga sala napasaylo, unsa di gihimo ni Kristo alang sa ato igsoon para napasaylo atong sala? Okay. Gipasaylo ang atong sala, tanan natong mga sala tungod ni Kristo, dili tungod sa atong matarong nga binuhatan. Mao ni butang sa imong nahuna igsoon nga wala ta gipasaylo ni Kristo tungod kay maayo ta, buotan ta, tungod kay daghan kay gitabangan, daghan kay gipakaon, kun dili gipasaylo ka sa Dios igsoon sa imong mga sala tungod ni Kristo, tungod sa iyang gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo. Kung atong basahon ang 1 John chapter 2 verse 12, ang pulong sa Dios nagaingon, nagasulat ako kaninyo mga anak, praise God. Kung imong tan-awon ang 1 John chapter 1 verse 9, kana nga chapter igsoon, nakig-istorya siya sa mga tao nga dili mga Kristohanon. Mo ni kuhaan natog base igsoon. Sa diha gani ang mga apostoles o ang Dios nga makig-istorya sa mga katawhan naagoy ginabutang diha mga anak, pinalangga, beloved, o sa pa diha nga mga magtutudlo, mga apostoles, o sa pa nga mahibalan nimo nga ihang kaistorya mga katawhan sa Dios. Ayan siya, kay gipasaylo na kamo sa Dios sa inyong mga sala tungod kang Kristo. Kini nga bahin sa kasulatan igsoon, ang kaistorya ni Apostol John ini is ang mga Kristohanon. Mga anak, gipasaylo na kamo sa Dios sa inyong mga sala tungod kang Kristo. Napasaylo na, adun ni kapasayloan, dili tungod sa inyong gibuhat, sama sa kung ginabalik-balik nga dili inyong binuhatan, dili ang inyong pagpaningkamot, kundi tungod ni Kristo. Praise God. Pastor, wala may nakasulat diha nga kuhaan nga past, present and future gipasaylo na sa Ginoo. Okay. Kanang mga pangutanahay igsoon, wala tuod na nakasulat apan daghan kaayo og mga bersikulo diha sa Biblia nga makuhaan nimo pagtulunan nga kanang mahimo nga maayo nga ebidensya nga ang past, present and future ni mga sala gipasaylo na sa Ginoo. Okay. Atong tan-awon, kaniadto sa wala pa namatay si Kristo dito sa cross, ingon ang Biblia, dili ta angayan. Nga naman, tungod sa atong sala, patay kita atubangan sa Dios. Tungod na sa atong mga sala igsoon. Amen? Kung atong basahon ang Colossus chapter 2, verse 13 hangtod sa 14, ang pulong sa Dios nagayon siya, kaniadto kamong mga dili Hudiyo,
patay atubangan sa Dios tungod sa inyong makasasala nga kinabuhi. Apan karon gihatagan kamo kinabuhi sa Dios uban ni Kristo. Patay ta kadtong panahon nga wala pa namatay si Kristo igsoon. Tanang tao sa kalibutan nga wala nagtuo o nagsalig kay Kristo, patay atubangan sa Dios tungod kay makasasala ta, tungod kay wala pay nagbayad sa atong mga sala. Apan ingon siya, apan karon gihatagan kamo kinabuhi sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo niya ang tanan natong mga sala. Kung yung kag tanan diha igsoon, kung mo nang tan-awon sa Greek, ang tanan diha is tanan walay walay nakaligtaan, walay nabilin nga sala. Kung yung kag tanan, kikan sa imong pagkabata ug hantod sa ni mubalik si Kristo, gipasaylo na sa Dios ang tanan nimong mga sala. Praise God. Mao ni makuha natog base diri igsoon. And siya, gipasaylo niya ang tanan natong mga sala kinsa hinungdan tungod kang Kristo. Praise God. And siya, may tulubagon unta kita sa Dios tungod kay wala nato matuman ang iyang mga kasuguan. And siya, may tulubagon unta, ikaw, ako, naunta tay tulubagon sa mata sa Dios tungod kay walay tao nga makasunod sa tanan kasuguan sa tong buhi nga Dios. Kinsa bay tao nga makasunod sa tanang kasuguan diri sa tong buhi nga Dios? Wala. Si bisan kinsa nga giila nga matarong diri sa kalibutan, dili ug dili kayod makasunod sa tanang kasuguan sa tong buhi nga Dios. Apan ingon siya, apan pinaagi sa pagpalansang ni Kristo sa cross, gipapas sa Dios ang listahan sa atong mga sala ug karon dili na kita silutan. Gipapas sa Dios ang tanang listahan sa atong mga sala ug dili na kita silutan nganuman. Nagpalansang si Kristo didto sa cross aron mabayran ang tanan natong mga sala. Pastor, wala man gihapoy nakasulat diha nga past, present, and future. Diri igsoon, makita nimo kung unsa ang kamaayo sa Dios. Pinaagi sa usa ka halad, gihingpit sa Dios sa walay katapusan kadtong gihinluan na sa sala. Okay. Mingon ka nga, wala may nakasulat, Pastor. Atong basahon ang Hebrews chapter 10, verse 11 to 14. Ingon siya, pulong sa Dios nag-ingon in verse 11, ang mga pari, kada adlaw gayud ang ilang pag-alagad dito sa simbahan, aron sa paghalad sa Dios. Ugaling ang ilang mga halad nga nagabalik-balik lang, dili gayud makakuha sa mga sala sa mga tao. Kung imong tan-aon diri igsoon sa panahon ni Moses, ang mga pari maoy kaistorya sa Dios. Ang mga pari maoy duulanan sa mga tao nga gustong mahimong mapanalanginan, gustong mahimong matarong atubangan sa Dios. O kining mga tawhanan nagadala og halad nga pinatambok, walay sakit, walay daot, inatiman, kaya nga naman, mahimo sila nga matarang within 1 year lang. O ingon siya, o kini nga halad nagabalik-balik lang, dili gayud makakuha sa sala sa mga tao. In verse 12, apan si Kristo kausalang gayud naghalad sa atong mga sala, ug dili na gayud kinahanglan nga usbon pa. Kung ingon kag dili na gayud kinahanglan nga usbon pa ug kausalang, pasabot ana igsoon, ang tanan nimong mga sala gikan sa imong pagkabata karon ug hangtod sa mobalik si Kristo, gibayran na ni Kristo tanan igsoon. Ang imuha lang is imong tuuhan, imong saligan ang Dios nga nagsaad ni ana mga saara igsoon. Amen. Mo na ang sikreto diha. Kay sa verse 13 ingon siya, ug karon atuan na siya didto nagahulat hangtod sa panahon nga ang iyang mga kaaway mapailalom kaniya. 14, busa pinaagi sa usa ka halad. Ingon siya, gihingpit niya sa walay katapusan kadtong gihinluan sa sala. Kumingon ka, Pastor, wala man gihapoy nakasulat nga ang past, present, and future napasaylo na. Okay, kini ang kuhaan ni mong base igsoon sa verse 14. Ingon siya, gihingpit niya sa walay katapusan kadtong gihinluan sa sala. Kung mayong kag ang future wala pa, nya gihinluan naman ta ni Kristo kausa lang didto sa cross sa Kalbaryo. Ingon siya diri, unsa ba ang kahingpitan nga gihatag sa Dios? Karon lang ba? Past lang ba? Labay lang ba?
Unsa may nakabutang diri sa verse 14? Gihingpit niya sa walay katapusan katong gihinluan sa sala. Walay katapusan ang kahingpitan sa tao nga gihinluan sa Dios sa iyang mga sala, pinaagi sa dugo ni Kristo, pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Wala man tuoy nakasulat nga past, present, and future nga sala na pasaylo na, pero usa ka ebidensya diri isoon sa verse 14. Kay ikaw ning tuo ka sa Dios, ning tuo ka sa finished work ni Jesus, imo siyang gihimo nga Dios sa imong kinabuhi, gihinluan ka sa Dios sa imong mga sala, ug hatagan ka o himpiton ka sa Dios sa walay katapusan. Praise God. Amen. Unsa pag-iisa ka ebidensya igsoon? Kung imong tan-awon, unsa kausa lang gibayran ni Kristo, di ba? Ato nang kaisa lang gibayran ni Kristo ang tanan natong sala. Kung wala niya gibayran ang tanan natong sala sa past, present, and future, makadaghan usab unta siya nga mag-antos dinhi sa kalibutan. Siguro, kung wala pa gibayran ni Kristo ang atong present o future, magsigig balik-balik si Kristo. And siya sa Hebrews chapter 9, verse 25 to 26, ingan siya ang pulong sa Dios. Ang Pangulong Pari sa mga Hudiyo nagasulod sa labing balaang dapit kada tuig nga nagadala og dugo sa mga mananap. Apan si Kristo kausalang gayod naghalad sa iyang kaugalingon ug wala na gayod niya kini usbapa. Tungod kay kun kinahanglan pa nga usab-usabon, nan kadaghan na unta siya nagaantos sukad pa sa pagmugna sa kalibutan. Apan kausalang gayod siya mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagwagtang sa atong mga sala, pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon. Kini gibuhat niya ni ining katapusan panahon. Kausalang igsuon kay kung wala pa napasaylo ang atong present ug ang atong future nga sala, dapat magbalik-balik po unta si Jesus nga magpalansang sa cross para bayran ang atong present ug atong future. Karon present ato nga sala, magpakamatay na po si Jesus kay para mabayran atong present. Paghuman niya kamatay, balik na po siya sa langit. Uy, sa future na to, kay wala pa matakabalo. Nakasala na po ta sa future, mo balik na po si Jesus kay magpakamatay para sa ato. Dili ingon ana igsoon. Ingon ang Biblia, kaisa lang niya gibuhat ug dili nagayud kini usbon pa. Kaisa lang. Kaya nga naman, gibayran na sa Dios ang tanan nimong sala. Ang imuha lang, imo siyang tuuhan, imo siyang saligan, nga maoy magapamuhat sa imong kinabuhi. Unsa gibuhat ni Kristo dito sa cross? Si Kristo ang gisilutan sa Dios tungod sa atong sala. Inay ikaw ug ako ang mamatay dito sa cross. Apan gikuha ni Kristo tanan aron pakamatarungon kita sa Dios diha ug tungod ni Kristo. Kay kung atong tan-awon ang 2 Corinto chapter 5 verse 21, ingon siya diha ang pulong sa Dios. Si Kristo wala gayoy sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala. Aron nga kun anaa kita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios. Mahimo kang matarong sa mata sa Dios, sa diha nga mutuo ka, sa diha nga musalig ka kang Kristo igsoon. Kaisa lang gibuhat ni Kristo, giako niya tanan, silot sa sala nga imong nabuhat, aron lang pakamatarungon ka sa Dios. Nya mo ingon ka nga pastor, what if kung makasala ta? Dili man jud ta perfecto. So may atong buhaton. Alang sa mga tao nga nagsalig lang sa grasyas Dios, unya makasala. Tungod kay wala man gyud tao nga perfecto sama sa imong giingon. Nagaingon siya nga anaa si Kristo maoy magpakiluoy ngadto sa Dios. Alang kanato. Mo rin ning kalainan igsoon. Kung ang tao gani nga walay Kristo nya makasala, ingon si Apostol John nga isugid ngadto sa Dios ang imong mga sala. Apan ikaw ug ako nga nagtuo ug nagsalig sa grasya nga mao si Kristo, nagsalig sa pagkamaayo sa Dios, sama sa imong giingon nga wala man gyud perpekto. If makasala ang Kristohanon nga nagsalig sa grasya sa Dios, if makasala ang tao nga nagtuo kay Kristo,
Ingon siya in 1 John chapter 2 verse 1 to 5. Ang pulong sa Dios nagaingon siya, verse 1, gisulatan ko kamo nga akong mga anak, aron dili kamo magpakasala. Mga anak, aron dili kamo magpakasala. Banday igsoon. Apan kun may makasala, may magpakiluoy sa amahan alang kanato. Halimbawa makasala ka, ikaw nga Kristohanon. Ang sala sa isa ka Kristohanon igsoon is dili tinuyoan. Lahi biya ang sala nga tinuyoan o ang sala nga wala gituyoan, di ba? Pero ingon siya, once makasala ang Kristohanon, adunay magpakiluoy sa amahan alang kanato. Ug siya mao si Hesukristo nga mao ang matarong. Si Kristo ang magpakiluoy para sa imuha igsoon. Si Kristo ang magapangamuyo ngadto sa amahan alang sa imuha ug alang sa ako. Akay nga naman, humanah niya gibayran ang tanan didto sa cross sa Kalbaryo alang sa imong kasiguruhan sa imong kinabuhi. Kay kung wala pa niya gibayaran igsoon, magbalik-balik si Kristo. Magbalik-balik siya mamatay, magbalik-balik siya magantos para lang mapasaylo ang tanang sala sa tao sa kalibutan nga nagsalig ug nagtuo diha kaniya. Praise God. Mao gina ang kasiguruhan igsoon. Mao gina ang the best kay nga ebidensya diri sa pulong sa Ginoo nga gipasaylon ang tanan nimo mga sala. Insya sa verse 2, ang iyang kaugalingon mismo ang iyang gihalad isip bayad alang sa atong mga sala aron mapasaylo kita. Okay, ayan ang Biblia, Roma 6:23. Nga ang bayad sa sala is kamatayon. Unsa may gibuhat ni Kristo igsoon? Siya ang gipatay dito sa cross. Siya ang namatay dito sa cross. Siya ang nag-offer sa iyahang kinabuhi ngadto sa Dios para sa kabayaran sa imong sala ug sa ako ang sala. Gibuhat niya ang tanan, giantos niya ang tanan, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon aron kita, ikaw ug ako mapasaylo sa atong mga sala. Ug dili lang alang kanato kundi alang usab sa mga sala sa tao, sa mga tao sa tibuok kalibutan. Amen? Mao na ang kasiguruhan igsoon. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumanon nato ang iyang mga sugo. Ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang tao nga nagatuman sa pulong sa Dios, tinuod nga nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Ug sa ingon niini masiguro nato nga kita anaa gayud sa Dios. Amen. Naa kita sa Dios. Ang problema lang sa uban igsoon kay moingon sila nga gibag-o na ta sa Ginoo, gipasaylo na ta sa Ginoo. Dili unsay atong buhaton, hala buhaton na to gipasaylo naman ta sa Ginoo. Igsoon ingon siya, kung nakabalo ka, nagihigugma ka sa Dios, gipasaylo ka sa Dios, dili magpabilin nga ang imong kinabuhi naa sa pagpakasala. Kay ang Roma 6:1 hangtod sa 3 ingon siya, giuluhan kini diri karon bag-o na ang atong kinabuhi. Siya karon unsay atong iskasulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron madugangan pagayod ang grasya sa Dios kanato? Dili kayod. Dili mahimo nga magpadayon pa kita sa pagpakasala kay ang sala wala nay gahom kanato. Praise God. Nasayod kamo nga sa pagbautismo kanato sa paghiusa kang Kristo Jesus, Hesukristo, nagakahulugan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. Amen. Sa diha nga nagpabautismo ka, nagpailana nga isa sab ka nga namatay alang tungod og alang kay Kristo. Wala nay gahom ang sala kanimo tungod kay nganuman si Kristo na ang Dios na ang naasa imong kinasuluran, gingharian langit nun nagingharian ang naa sa imuha. Ang problema lang pod sa uban mga igsoon, sa diha nga kabalo na sila, nga napasaylo na sila, sa diha nga nakabalo sila nga tanan lang sala napasaylo na, ang uban magpasagad na lang pod. Bisan hibalo sila nga sala, ilan na hinuon nga buhaton ang mga sala nga makadaot sa uban. Mao po na problema sa uban mga tao nga nakahibalo og grasya. Pero ang ilang gipadulngan disgrasya tungod kay nagsalig lagi. Kining mubuhat og dili maayong panig-ingnan sa mga tao
musabay sa uso sa kalibutan, kanang mangin-ana nga mga butang ba. Actually, igsoon, dili gid na mo'y kagustuhan sa Ginoo sa atong sa mga katawhan sa Dios. Ilang ginabuhat ang mga butang nga laway. Pan kung imong tan-awon ang Biblia, mao ni bantayan to igsoon kung unsa ang imong ginasunod, mao ang imong agalon. Tungod kay ang tinuod nga nagsunod ug nagsalig ug nahibalo sa grasya ni Kristo, mao kadtong mga tawo nga nagaanad sa ilang kaugalingon sa pagsunod kung unsa ang kagustuhan sa Dios. Atong basahon ang Roma 6:16 ingon siya diha, dili ba mga ulipon man kita sa bisan unsa nga atong gituman? Sama kang Adan ug kang Iba. Sila mga katawhan sila sa Dios. Apan sa diha nga gituman nila si Satanas, nahimo silang ulipon ni Satanas. Siya, busa kun nagahimo kitag sala, mga ulipon kita sa sala, ug ang resulta niini kamatayon. Kumiyong ka nga, grasya, na ako sa grasya, naluwas ko pinaagi sa grasya, napasaylo na tanan ako mga sala, past, present, and future. Apan sa imong kinabuhi igsoon nagapadayon ka sa pagpakasala, bisan kabalo ka nga sala na, bisan kabalo ka nga dili na siya maayo, ayon siya igsoon ulipon ka sa sala, ug ang padulungan ni ana igsoon kamatayon. Mo ni delikado. Muna sa mga Kristohanon nga ako ikadasig sa inyo, especially sa mga Kristohanon nga nakasabot sa grasya sa Dios, i-practice o ianad ang inyong kaugalingon sa pagbuhat sa mga butang nga kahimot-an sa atong buhi nga Dios. Ayaw himua ang inyong kaugalingon nga mahimo nga dili maayong panig-ingnan sa mga tao nga nagpalibot kanato karon. Ayaw himua ang imong kaugalingon nga mahimong hinungdan nga ang mga katawhan, ang mga pinili sa Dios dili moduol sa Dios. Ayaw himua ang imong kaugalingon nga mahimong ang mga katawhan sa Dios, ang mga tao nga wala pa miduol diha kang Kristo, madugay ang ilang pagtuo, pagsalig sa Dios. Igsoon, gimahal ka sa Dios, gipangga ka sa Ginoo. Sunda lang, paminawa lang ang balaang espiritu nga may magagiya sa imo, magatudlo sa imo. Ayaw padala kay usaya mga trick ni Satanas mga igsoon, makaingon ka nga murag gaan kay sa lawas ba. Siyempre ang atong lawas is dili pa man ni siya perfect, wala pa ni na change totally, but atong spiritual igsoon, you are changed totally. Ang imong physical lang yun ang wala pa na change totally. Muna igsoon, ianad ang imong kaugalingon sa pagsunod. Ianad, i-practice ang imong kaugalingon sa pagbuhat sa mga maayong butang nga mo'y kagustuhan sa Dios sa itong mga kinabuhi. Amen? Praise God. Tungod lang kayo sa grasya sa Dios, kita naluwas aron nganong gibuhat man ning tanan ni Kristo igsoon dito sa cross, nganong nagpakamatay siya, nganong giantos nga giako niya ang tanang silot sa sala, gibuhat niya ang tanan sa pagluwas kanimo, nganong gibuhat man niya tanan igsoon. Ingon siya sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ayan siya, ang pulong sa Dios again, tungod kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Pinahagi sa grasya sa Dios ug tungod sa inyong pagtuo kang Hesukristo ang kaluwasan miabot sa inyong kinabuhi. Insya, kini gasa gikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga pinuhatan. Gasa nga gikan sa Dios, wala kini gibasihan kung unsa imong kamaayo o sa imong mga binuhatan. Nganuman aron busa wala gayoy makapasigarbo, aron ikaw, ako, dili ka makapasigarbo sa imong kinabuhi, dili ka makapasigarbo sa imong kinabuhi, dili ko makapasigarbo sa akong kinabuhi nga giluwas ko sa Ginoo tungod sa akong pagmaayo, dili igsoon, naluwas ta tungod lang gyud sa grasya sa Dios ug gasa kini nga gikan sa tong buhi nga Dios. Amen. Karon ingon ang Biblia, sa diha nga naa ka kang Kristo, sa diha nga mituo ka kang Kristo, sa diha nga nagasalig ka sa grasya nga mao si Kristo, dili na hinumduman sa Dios ang tanan natong mga sala. Dili na makita pa sa Dios pagbalik kung unsa ang imong salain siya, kung unsa kadako ang gugma sa Dios sama sa iyahang pagdupa dito sa cross. From east, west, north, and south ang kalayo niya na igsoon. Pasabot ana, walay posibilidad nga mubalik, makita pa niya ka ang iyang gugma kanimo, ang iyang pagmahal sa imuha, ug ang iyang pagpasaylo sa imuha igsoon, walay kinutuban.
Praise God. And siya, dili niya hinumduman. Kaya kung atong basahon ang Hebrews chapter 8 verse 12, ang pulong sa Dios nagaingon, kay pasayloon ko sila sa ilang mga daotang nga binuhatan, ug dili ko na hinumduman pa ang ilang mga sala. Nga naman, nganong di naman hinumduman sa Dios? Tungod kay sa diha nga namatay si Kristo alang kanato, sa diha nga gibayran na ni Kristo ang tanang sala nato igsoon pinaagi sa iyang kamatayon, iyahang gi-erase ang tanan nga listahan sa atong mga sala igsoon. Nakabalo ang Dios sa tanan nato mga sala gikan sa atong pagkabata ug hantod sa mamatay ta. Kabalo ang Dios ni anang tanan igsoon. Busa nagatuo ko ug ang pulong sa Dios nagaingon nga gipasaylo na ka, gipasaylo na tanan nimong masala. Ang imo lang imuhang sundon, imuhang paminahon ang balang espiritu sa imong kinabuhi. Kaniadto sa diha nga wala pa namatay si Kristo, ang Biblia nagaingon nga pasayloa sila aron ka pasayloon sa Dios. Nagaingon na diha sa Lucas chapter 6 verse 37 ayon siya, ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili usab kamo hukman sa Dios. Ayaw kamo pag-ingon nga kinahanglan silang silutan, aron dili usab kamo silutan sa Dios. Pasayloan ninyo ang mga nakasala kaninyo, aron pasayloon usab kamo sa Dios. Maganda nga tan-awa. Pasayloon nato sila para pasayloon ta sa Dios. O sabi pasabot ana pastor, wala day minapasaylo sa mga sala. Yes, kaniadto pa ni sa wala pa namatay si Kristo. Apan karon nga humana naa na si Kristo dito sa tuo sa trono sa Dios. Namatay na siya, napanhaw na siya, ug nagalingkod na siya sa trono sa Dios. Ingon ang Biblia, nga pag pinasaylo ay kamo, sama sa pagpasaylo ni Kristo kaninyo. Ang Episo 4:31 hangtod sa 32 nagaingon, isalikway ninyo ang tanan nga kaligotgot, kapungot, ug kasuko. Ayaw na kamo pamalikas o pagsultig daotan batok sa usag-usa o pagdinumtanay. Hinuon magminaayo ug magmalumo kamo sa usa ug usa. Ug pag pinasaylo ay kamo sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Igsoon, ang tanan na pasaylo na. Kay kung imong tan-awon diri nga sa duha ka sitwasyon igsoon, pasaylo siya aron pasayloon ka sa Dios kani atong wala pa namatay si Kristo, apan sa diha nga nabanhaw na si Kristo in siya pag magpinasaylo ay kamo sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Igsoon gimahal ka sa Ginoo. Gipasaylo na ang tanan nimong sala. Ayon siya, isalikway ang tanang kaligotgot, kapungot ug kasuko. Ayaw na pamalikas, ayaw na pagsulti og daotan batok sa usag-usa o pagdinumtamay. Hinuon magminaayo ug magmalumo kamo sa usa ug usa. Mo ni ang mga butang igsuon nga atong i-practice atong kinabuhi kanang mahimong mawala ang kaligotgot, kapungot o kasuko even sa mga tao nga naglagot sa imuha. Ingon ang pulong sa Ginoo, wala na ang pagpamalikas, ang pagsultig daotan batok sa usag-usa, pagdinumtanay. Wala na igsoon i-practice ang pagkamaayo ug ang pagkamalumo sa usa ug usa, ang pagkamapinasayloon sa usa ug usa igsoon. Mo ang gusto sa Dios sa iyang mga katawhan. Amen. Mo ni gusto sa Dios nga i-apply nato, isanay nato, i-practice nato ang atong kinabuhi sa mga butang nga kagustuhan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. Kay sa diha nga i-continuous nato pag-practice sa atong kinabuhi, pagtuon atong kinabuhi igsoon, makita nimo nga mahimo kang kahimutan sa mga taong nagpalibot sa imo ug especially sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa atong sitwasyon karon sa kinabuhi, wala mo'y angay nga ikabalaka sa inyong pagkaniluwas o pagkapinasaylo o kung unsa ba ang dagan sa inyong kinabuhi o pagtuo karon. Tungod kay adunay gipadala ang Dios alang kanato aron motabang kanato sa tanang butang, sa tanang pamaagi nga masunod nato kung unsa ang kagustuhan sa atong buhi nga Dios. Ang John chapter 14 verse 16 to 17 ang pulong sa Dios sa giyon, o pagayoon ko samahan nga padad-an niya kamog laing magdadasig. Kini nga magdadasig walay lain kundi ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo kaninyo sa kamatuoran. Ug magpabilin siya kaninyo sa walay katapusan. Dili siya dawaton sa mga tao sa kalibutan tungod kay dili nila siya makita ug wala siya makaila kaniya. Apan nailhan ninyo siya tungod kay siya kauban ninyo o kanunay magapuyo diha kaninyo. Ang imong tan-awon diri sa kinabuhi sa mga Kristohanon karon. Moingon sila, pastor, unsaon na namo ni? Napasaylo naman ka ang among mga sala, past, present, and future. Pero unsaon man namo ni nakabuhat man migsipyat, nakabuhat man migsala. Ingon siya igsoon, ayaw mo kabalaka, ayaw mo kahadlok,
Kay nga naman sa inyong kinabuhi karon, adunay balaang espiritu nga maoy magatabang kaninyo, maoy magdasig kaninyo, maoy maglig-on kaninyo, maoy magapahinumdum kaninyo sa mga butang, maoy magtabang kaninyo sa mga butang sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, maoy maghatag kanyo kaalam sa pagsagubang sa klase-klaseng mga sitwasyon o kasinatian sa kinabuhi, especially karon mga panahon na nga ang kalibutan nagpandemic, naapay baha, bagyo, linog, gyera, bisan unsa pa makasinatian sa kinabuhi igsoon, ayaw mo kabalaka. Kaya nga naman ang balaang espiritu maoy magtudlo kanato sa kamaturan, ingon siya, magpabilin siya nganhi kanato ngadto sa walay katapusan. Dili ka bayaan sa balaang espiritu igsoon, dili ka pasagdan sa balaang espiritu igsoon. Ingon siya, dili siya dawaton sa kalibutan kay wala man sila nakailan ini, wala sila mituo, wala nila makita mo na ang kalibutan dili mo dawat. Apan igsoon ikaw ug ako nga nagatuo kay Kristo, nagsalig kay Kristo, ikaw ang maka-acknowledge sa Holy Spirit nga nagapuyo diha kanimo. Ingon siya, magpuyo siya diha kanimo kanunay, dili kaniya biyaan. Tungod kay matarong ka, limpyo ka sa mata sa Dios, angayan ka, takos ka sa mga butang, takos ka sa mga pagdaig, takos ka sa gugma sa Dios, takos ka sa mga butang gisaad sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. Sa atong kinabuhi karon igsoon, wala gyud tay lain nga masaligan sa atong pag-alagad sa Dios. Moyong ka nga kailangan nato mutamod sa balaang sa balaod, tungod kay kung wala kining balaura, wala gyud tay mahimo, wala tay kapasikaran. Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, ang makatabang lang gyud sa tuwa nga mahimo tang matarong sa mata sa Dios o mahimo tang matarong sa mata sa mga tao nga nagpalibot kanato igsoon, is dili ang pagtamod o dili ang pagsunod sa balaod, kundi ang pagsalig diha sa grasya sa Dios. Kay ang grasya sa Dios igsoon, mauna ang makatabang kanato nga mahimo tang kahimot-an sa tao ug sa Dios, tungod kay kini ang magtudlo kanato sa dili sa pagbuhat ug daotan. Kay ang Tito chapter 2 verse 12 nagaingon ang pulong sa Dios, o kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Diosnon. Ang grasya sa Dios igsoon, mao ang usa ka butang nga maoy makahimong matarong sa mga tao nga nagatuo sa Dios, mahimong matarong sa mata sa tao nga nagpalibot kanato ug mahimong kahimot-an sa Dios sa iyahang panagway igsoon. Ang grasya lang gyud sa Dios maoy makatabang kanato, ug kana nga grasya mao gyud na si Kristo, wala na lain pa. Praise God. Ug ang mga kalibutanon nga mga pang-ibog kinahanglan nga mo na siya pag kinabuhi nga dili Dios nun, og ang mga kalibutanon nga mga pang-ibog kinahanglan magkinabuhi kita dinhi ining kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili, og kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan. Kining grasya igsoon mauni ang magtabang sa atoa sa pagtimbang-timbang kung unsa ang maayo ang og daotan. Kini nga grasya igsoon mauni ang magtabang sa atoa sa pagkinabuhi nga matarong og Dios nun, o matarong nga mga binuhatan Dios nun nga mga binuhatan igsoon. Mauni ang makatabang sa atoa. Moingon sila, ang balaod lang ang makatabang sa atoa aron mahimo tang angayan. Ang balaod lang ang makatabang sa atoa aron mahimo tang huli balaan. Apan dili igsoon, mahimo kang balaan, mahimo kang huli, mahimo kang angayan tungod lang sa grasya sa Dios nga mao si Kristo. Siya lang ang susi sa tanan igsoon. Siya lang ang sikreto nga naa diha sa Biblia nga mao'y atong katabang sa atong kinabuhi, especially karon nga mga panahon na igsoon. Walay lain sa kalibutan, walay kasiguruhan sa kalibutan, walay makaingon kag safe place kundi diha lang sa Dios. Amen. O karong gabi na mga igsoon, mo na atong ginatun-an nga ang past, present, and future nga sala is already forgiven. Mo na kasiguruhan sa ato igsoon, kasiguruhan sa mga tao. Kay kung siguro kung wala pa napasaylo sa Dios ang tanan nato mga sala, past, present, and future, walay makaadto sa gingarian sa langit igsoon. Mao ginay tinuod nga pagkastorya, kay nga naman ang tao makasala, ang tao masipyat, ang tao dili matarong. Tungod kay ang kasagaran, ang kanunay good nga ginuhuna sa atong flesh is flesh lang gina, sala. Mao gina ang kasagaran igsoon.
batungod sa Holy Spirit nga nagpuyo sa ato mo nay maghimo sa ato ang mahimo tang angayan. Mo nay kasiguruhan igsoon nga limpyo ka tungod kay naang balang espiritu nagpuyo sa imo. Ingon kaniadto sa ang pulong sa Dios nga ang Dios dili mo puyo sa templo nga binuhat og tao. Hugaw. Apan kay ikaw karon nga nagatuo kay Kristo, ang Holy Spirit nagapuyo sa imo. Kung nagapuyo sa imo igsoon, limpyo ka sa mata sa Ginoo. Matarong ka sa mata sa Ginoo. Nganong matarong man ka? Gipuy-an ka sa balang espiritu sa Ginoo. Nganong matarong man ka? Tungod sa imong pagtuo kay Kristo. Nganong matarong man ka? Tungod kay gihigugma ka ni Kristo. Gihigugma ka sa Dios pag-ayo. O kanang tanan igsoon, dili na imo ha. Dili na ako kung dili kay Kristo na. Sa Dios lang yun na ang tanan. Wala nilain pa. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Mag-aampo ta. Amhanam ang langit nun. Mapasalamatan kami nining matahom nga kagabion. Salamat sa kahigayunan. Salamat sa imong mga pulong. Salamat balang Espiritu sa imong paggiya sa matag usa namo kay kinabuhi. Salamat sa imong pagtabang, pagpadayag sa mga kahibulungan, mga butang, mga tinago nga mensahe sa imong pulong. Salamat Lord nga ikaw ang magtudlo sa insakto gayud sa ilang mga kasing-kasing. Tungod kay ikaw lang man ang makasulod sa ilang mga kasing-kasing ug hunahuna mo'y makagiya kanila, makatabang kanila sa tanan nga mga pamaagi. O salamat Amahan sa imong pagpakiguban, especially ang pamilya sa inyo Covenant in Christ, uban kay Pastor Nim. Salamat sa imong pagpakiguban kaniya, pagpanalangin kaniya. Uban kay Sister Yani, salamat Ginoo sa imong pag-comfort sa ilaha, pagtabang sa ilaha in every way in the mighty name of Jesus. Salamat kay Sister Kakay, even kay Brother Dexter, Sister May, my Father. Salamat Ginoo sa daghan nga mga customers imong ipadala sa ilaha, mga panalangin, pabor o protection Ginoo. Even sa tanang pamilya sa inyo Covenant in Christ Ginoo, salamat Ginoo sa kumpletong kaayohan. I declare blessings pan blessings, favor pan favor God, breakthrough, financial, physical, material, spiritual, divine protection God. O kanang coronavirus, we bind you in the mighty name of Jesus. Sicknesses, diseases, poverty, death in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom nga makapanghilabot sa mga katawhan sa Dios. Salamat Lord sa akong mga loved ones, sa akong mga ginikanan, sa akong mga igsuon, pagumangkon bayo sa akong ugangan. Salamat sa iyong pag-comfort kanila, pagpanalangin sa akong mga kaubanan sa trabaho God, sa street arrow Ginoo. Salamat Ginoo sa among foreman, sa among leadman, sa tanan trabahante Ginoo, sa straight arrow. Salamat sa iyong pagpanalangin kanila God. Salamat Ginoo ang kaluwasan magabot silang kinabuhi. Salamat Lord sa imong guidance Ginoo. Salamat Father sa naso sa Israel. Salamat sa iyong pagpanalangin, salvation o protection God, shalom para silang kinabuhi sa among naso sa Pilipinas, sa among presidente, sa tanan nga nagdumala sa among naso Ginoo. Salamat sa iyong pag-comfort God, pagpanalangin sa among mayor, sa presidente Ginoo. Salamat sa kaluwasan ug divine protection God, even Lord sa among mayor diri sa Davao. Salamat sa iyong pagpakiguban kaniya, pagtabang kaniya, salvation sa iyang kinabuhi, protection sa iyang kinabuhi. Salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo God. Salamat Ginoo even kanang place Lord sa inyo Covenant in Christ. Salamat Ginoo ikaw gid Lord magahan-ay na para sa inyo Covenant in Christ. Salamat Lord sa tanang butang, sa tanang mga kaigsunan Ginoo nga nagasubaybay ining mong buluhaton Ginoo. Ang ikaw magapanalangin kanila, ikaw makig-uban kanila, ikaw magadasi kanila, ikaw magalig-on kanila. Holy Spirit, salamat sa imong pagtudlo kanila kanunay. Salamat sa imong grasya Lord mo nagatabang kanamo nga mahimo ming matarong ang ayan ug takos diha sa imong tubangan God. Lord, we honor you. We exalt your name in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Okay, amen. Okay. Praise the Lord. Magapadayon ta ato ta sa atong communion kaysa atong ready na atong ibayaw ang bread. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha si tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios. Og iya kini gipikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinunan. Nagmingon siya kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nagaantos alang kaninyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord karong gabi una usa ka higayon nga makahandom na sab mi, maka-celebrate na sab mi sa imong gibuhat dito sa cross alang sa among kaayuhan Ginoo. Salamat Lord that by your stripes we are healed. Salamat din sa imong pulong nagaingon ka as you are, so are we in this world. Wala ka nagbasikiton samtang naa kaning kalibutan na. So we declare Lord, so are we. Wala kay kahadlok sa mga balatian ug sa dautan, so are we. Wala ka nagpuyo nga pobre, so are we. Salamat Lord. Tanan Ginoo among ginadeklara sa among mga kinabuhi kung unsa imong kagustuhan God. O salamat Ginoo, we honor you in Jesus name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ.
Bayon na to ang kupa. Sa mga gabi nga gibudihan si Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya mga tinun-an ug mingon siya, kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga mo'y nag-antos alang kaninyo ug nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako kaysa matagkaon ug matag-inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Ay mong pulong karong gabi na Ginoo nagahisgot sa among past, present, and future Ginoo nga sala nga imo nang gipasaylo. Ug salamat Lord sa kapasayloan sa among mga sala Ginoo sa among pagikan sa among pagkabata karon hangtod sa mobalik ka Lord Jesus. Tungod kay nasayod ka nga dili na mo mahimong limpyo, walay buling kunot og mansa, walay hugaw Ginoo diha sa among atubangan pinaagi sa among pagpaningkamot. But Lord, ang tanan mahimo lang kami angayan tungod sa imong gibuhat Lord Jesus dito sa cross alang kanamo God. Lord Jesus, salamat. Ug diha sa imong dugo nagadagkayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa imong katawan. That's why karong gabi una among gina-claim sa among mga kinabuhi, amon ang ma-enjoy, amon ang madawat Lord. In Jesus name. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. O karon ang Dios mismo ug atong amahan kang Ginoong Hesukristo mo ay magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa usa-usa, ngadto sa tanang mga tao. Ug sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios. Ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod. Gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawid kaninyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga magdala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nagapaw-paw nga kalipay kaniya ug wala na laing Dios. Ug manluwas ang himaya kahalangdon kagamahanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon, especially ug mga adlaw makita-kita na sabta sa church para sa atong church gathering sa alas 9:30 sa buntag. God bless. Bye bye. Ingat.